Hi! Hello, may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan mga bayot. Welcome back to my YouTube channel mga bayot. Actually mga bayot, gagama ko bagong channel kay ang katong channel na kumurag karaan kay tumurag 2 years na to na akong ginama. Pero wala gid na ako gipurso gid og vlog ba. So karong panahon na mga bayot, mag-vlog na ko. Ako na gyud ning og nila pa ihandos, itulod, itulak ana ba. O pag mata sa akong binhi mga bayot lang tawa. Nagpanawag na siya kanang nangapik ko ni siya, "Mommy, come here." Na oh. Si hi lang ka. Di na ako mangihi kay ingon siya. So ako sa ning ilisan mga bayot, ako mga kagupa wala na diri mga bayot. Tuwa na sila sa ilang tagsa-tagsang panginabuhian kay naningkamot sila mga bayot ug makakita sila og 25 centavos sa ila ang pagpamaligya ba. Nagpanglingi ko aning kadaplinan kay daghan kang tawo ng kat-kat aning buildingan kay na may office karon diri mga bayot. So patsada po nga mo ang weather karon din ka wala nagaulan og snow pero bugnaw kayo mga bayot, lantawan ninyo sa gawas. O diba, hawa na kay nga mo ang tugkaran dira mga bayot. Mo na ako ang gilantaw mga bayot okay. Kaning mga tao diri mga bayot. Patsada kag mga gipangsuot ba, murag mga model tagas kag mga heels na ila ang mga sapatos mga bayot. Pero bawgon sa mga trabaho ana, di lang nato nahilabtan sila kaw man sila nang hilabot po nato. Sa mga silingan ako dira mga bayot, subscribe na mo sa ako ang bagong YouTube channel mga bayot. Gubot kaya mo ang panimalay mga bayot o kay ganina aw gabi si Karina ga wild ba. Gusto niya og kana mo suoton, maglibog kag unsay pilion ba. Kay halawas kag gina siya mga bayot. So karon ako sa siyang ipang dasok dinhi sa mga butanganan mga bayot. Aron di ta maingnan dinhi og murag gadugmon ba. My first hug in the morning. May langga, palangga manin ni mamang. Say hi. Hi. Good morning. Good morning. So ako sa siya dadon diri sa bathroom kay atong hilamusan. Sa langga. Hi. Poop. Poop. Sige, bye-bye. Bye-bye. I poop. I poop. So ako sa siyang hilamusan, hiluan mga bayot kay akong ilisan. Naani na mo sugdan among adlaw ni Karina mga bayot. Isog kay siya og akong gihilamusan tugnaw kaayo ba. Nagpangmusmuning na wo. Ako sa niilisan mga bayot. Kasagaran yun mga bayot. Basta mag-ilis ko ani ni Karina. Diri may magkumbati ani iyang suoton ug unsay suoton niya ba. Karon, bawo lang kag mo reklamo nig unsay ako ipasuot niya. Kay kasagaran jud mga bayot. Ug unsay akong ganahan ipasuot niya. Ug di na siya ganahan. Ilis gud ang labas. Dahil nakita imong tutoy lang gao. Oh my God. Nagpanglingi na siya, nagpanglantaw na siya kung sa'yo akong ipasuot niya. Itugnaw siya mga bayot kaya akong gilamusan. Dayon ba mo pagmata. Isa, kurug-kurug ang ako ang dalaga ang gamate. Mommy. Hug. Panahunaan niya muhag ko sa ako ang mamang gwapahon. Gwapa yung mama lang ga? Mommy, huh? Hug, okay. Hug lagi daw, oy. Ah, suta. Ug ganahan na siya muhalok, muhalok, hindi siya lips sa iyang uyuan. Patubangon din na niya, din yung halokan ng lips sa iyang uyuan. Ug katawa ko na yung uyuan, may gulo siya, oh, kiyangkas mo. Hinaon na niya. My life, I die for you. May din na siya ron. Did you feel cold lang ga? Hug, mommy. Hug mommy? Okay. Finish, hug mommy. Hug mommy. Suotan ako siya aning stocking nga baga kaayo. Baga pa sa ako ang nawong mga bayot kay. Bisag heater me dinhi. Mula po sa kabugnaw sa imo ang kaunuran. Bahalag init, way kaso, bahalag igang, way kaso, pero bugnaw na gani. Mga bayot. At si Atihon, dayon siya. Dayon, sabawan. Dayon. Obsiptoy dayon. Labas. Salang ga di mamang. Hug. Wait for a while. I put this one. After hug, okay? You love mommy? You love mommy? Thank you. You love papa? Karini happy?
Kari ni Ingrid? Eh. But what is the real langga? Are you happy? Are you Ingrid? No angry. No Ingrid? Happy? Happy face. Angry face. Binuangan juga sa imong inahanday. Inahan ni mong gupahon. Ha? Hago ki! Ada kadaghan anig hago eh. Inani gini siya mga bayot. Before na siya mumata. Ay kanang mumata siya ba? Inabuha kita siya nako. Manawag na siya, mami. Mayroon na siya hag. Ako sa nang pagupahan mga bayot niya ko ang binhi. Nantawar ako na mong sudlay mga bayot. Oh. Tawa. Na ako diri sa laing planeta pero kaniya ko ang sudlay. Liwat sa gagamit o pangag. Pero why kaso na mga bayot? Basta kay piskay ra ba? Ang ato nga di ta mag-inarte ba kay di man ta dunahan. Gawas og natay ikapalit atong sudlay nga gold, okay ra kayo. Ina ko tarong og sudlay mga bayot kay tarong na kog sudlay may siya pain. Naligo po na siya gahapon. Dili na ko ni siya kada adlaw ligoon mga bayot. Di alternate na ko rin pakaligo. Gumikan kay bugnaw ba? Bugnaw kay dire. Kunya naman ko usahay mo taytok na yang ulo. Di siya ganahan og magsuot og jacket. Ganahan na siya itong mga sarili ng buwangang kayo. We use sack lang ga, okay? Okay. Wait for away. But where's your sack na? Ang pang winter na sapatos. It's eating. It's a shoes. It's a cat. Oh, it's a cat. Yes. Nangutan na siya, unsa na? Siya, isn't siya? Kung it's a shoes. Siya, no, it's a cat. Si Hainat. Dako may kagtiil na niya ay. Di masigo na. Your foot. It's too long. Langga. Pain? No pain. No pain? Okay. Another one. Say hi na. What is your name? My name is Karine. What do you want to eat? Do you want to eat hot dog? Egg? Rice? But what? Carrots? Broccoli? Carlos. Carrots? Okay. I fry carrots, okay? Okay. So see you later mga bayot. Magbuhat sa kuhanan niya pamahaw. Mukaon ko nun siya og kanang sayote. Ay, carrots ba? So bye. Hi, hello mga bayot. Nakapanggawas ming duha sa ako ang binhi. Lantawan ninyo. Kay naay requirements kulang ang iya ang papilis mga bayot. So gitawagan mi sa ako ang kapika sa ilo nga padtuon mi sa iyang shop. Unsa? Yes, okay. Ngun siya og bring snowman home. Magkuan ko no mi magdala. Papa ba? Papa shop near. A lot of snowmen. Ako sa ni kuguson mga bayot. Sana na may diri sa mong panimalay mga bayot. Humana nga mo ang gi adto sa gawas ganina ni Karina. Patutoy na nako siya. Padulong na ni matulog mga bayot. Kay mag-aalas 7 na diri sa gabi. Mag-aalas 10 na diri sa gabi. Human ako pagkaon si Karina sa iyang panihapon pamahaw paniod to. Nangabri din na siya dito sa aparador mga bayot ug kanimo iyang gikuha. Una ana niya ganina mga bayot iya pa nang gimix-mix. Kay magama lagi kuno siya og pancake. Pag utrong balik na ko mga bayot, Jesus Maria Josep gihimo man niya pulbos ng harina sa iyang mga kadagwayan. Murag feel ako mo ni nakadalag paputi sa nawong ni Karina siguro. Bitaw-bitaw ay nakaingon kog mo street na siya katulog ganina. Abi na kog buntag na mo mata mga bayot. Jesus Maria Josep
save kay karong urasa man ni himata. So ako sa ning padula-dulaon diri tama ni siya kapuyan anang iya ang pag-mix anang harina. Kag ako ning badlongon karong mga panahona mga bayot. Hinuong mugara og wasak-wasak anang harina. So diri na ako tapuson akong si favorite karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.